GMA Network Incorporated, dinhi sa Sugbo, DYSS Super Radyo, ang tinuod nga labing pinaminaw nga radyo sa AM band sa tibuok Sugbo. Kamatuura dinhi mao ang migawas nga labing bagong resulta sa AC Nielsen Survey sa katapusang kwarter sa tuig 2021. Official result! Naangkon sa DYSS Super Radyo Cebu ang labing lapad ng mga tigpaminawan sa Super Radyo batok sa tanang AM radio sa Sugbo. Nagpabilin nga naguna na nakuha og 59.79%. Number 1, DYSS Super Radyo Cebu. Una kini ang linugdangan sa hiniusang panagtambayayog o pagtinabangay gikan namo dinhi sa estasyon o kamo nga among suking tigpaminawan. Daghang kayong salamat mga kapuso. Usa-usab kini kadakong hagit anang kanamo nga magpadayon sa paghatud og mga dekalidad nga mga programa, balita, komentaryo, serbisyo, ingon man sa mga drama nga puno sa pagtulunan o kalingawan. Mga pahalipay natong tanan kanang pabili ng DYSS Super Radyo Cebu, number 1!